Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maun just chill and relax and enjoy the drama. Mugi ka usab si Vic alang sa iyang trabaho sa laing nasod. Isip usa ka commercial pilot. Nagsabot ang duha nga si Vic mo'y mo drive paingon sa airport ug si Wilma na usab ang mo drive paingon pagpauli. Ipahimutang na ng aling ang bag nimo. Ato na ta. Oh, di ay. Lisod na kon matraffic. Pero unsa man, kaya mo ba ang pag-drive paingon din hab? Ako mo drive paingon dito. Naon sa ka ba? Ikaw ko'y nagtutlo na ako pag-drive. Hangtod karon wa kay salig. Kapila na nung kumakadas auto. Sige na, ito na ta. Nak, ihatod ko na si Papa ni mo ha? Kiss na ni Papa. Bye pa. I love you. Amping pa. Salamat, anak. Tawag-galang ninyo ni mama mo. O baby Glina, mag-amping good si Papa. Bye. Tanala ba? Nang aling? Nang dalikit unyag kanaog nang ha? Aron ablihan ang gate? Oh, ako lang, love. Sila mo sira sa gate. Ang yawi sa gate. Nak, sige na ha. Saka na. Manaog ra si Yaya aron pagsira sa gate. Tuwa na sab si Papa mo dong Lindon. Kita na lang sab dinhi karon. Yaya, kung muslip na si Bibi Glina pa, mag-play ta ha. Ayaw lamang kung papilas imong duwa dudong. Kay da pa may laing buhaton si Yaya. Paimuslan ko una ang natulog ang manghud mo. Wak man ko'y kagtuwa niya ya. Magkawas lang ko ha. Naaman ko'y amigo sa kawas. Mag-play mi og ball. Ay, dili ha. Dili ka mo gawas. Gidid ang jogang mama o papa mo nga mo gawas. Ako'y kasukaan nila kung mo gawas ka. Unya, gusto ka nga masuko si mama o papa mo nako? Kasabaan ko nila? Gusto ka? Panion lang nako akong amigo yaya. Pasudlon nako siya. Kaysa ba ng amiguhan ni mo, Dudong? Diha ako, diha. Dali niya, tanawa niya, dali. Mauna ang ilang house. Kana pa, dali. Good. Oo. Dali pa. Unya na lagi. Unya na kuni alas mama mo. Maghatod raman to siya kang papa mo. Siya ba oy sulti nga pasudlon mo imo amigo. Ayaw una kong sa mukha, Dudong, ha? At imanon ko pang mga gamit sa manghud mo. Na, dito ka lang una sa playroom ni mo. Patuo kang Yaya, Dudong. Good boy man. Asay lang ko sa playroom niya ya. Ay, salamat. Ay, mamiluon ako sa mga sinina ni Inday Glina. Love, ang pain. Okay na, love. Musunod ko sa office na mo. Biyain lang ko. Amping sa pag-drive mo, ha? Ikaw sa... Sige na, bye na. Bye. Diretso pa uli, ha? Ang awag asa pa. Bye. Partner, kinsa to? Ha? Ang hain. Ang ni-wave na magod. Itong chase. Kumaayo yung bayan na, eh. Ay, pag binuha na, partner. Huwag ka kailan niya. Imo itong kumare. Si Mrs. to na ako. Mau ba? Sorry. Huwag ko makailan. Kaingog kinsang bayan, ha? Si Wilma dito. Ako din kumare. Nagkinahalan tinggal lagi kagantsuhos, partner. Medyo tautan na bita kong natapat niya. Pero huwag ko magkailan sa akong kumare yun. Okay, unang tiga. May check-upon po ko sa opisina. Nadugay man lagi ka, day. Ay, traffic kayo nang. Paingon dito, paingon din hi. Wagi kalain na nang uy.
Ay, maayo ra gayud nga ni sayo mo gikan, day. Mao gyud. Ang mga bata, Ay, bagong gipatutoy na ako sa iyang bibiron ang gamay. Ay, nagmata na. si Lindon. Nahas iyang playroom. Sige, gani naghangyo na ako ganina, day, nga mugawas, kay makigduwa ko no siya sa iyang amigo ko, no? Amigo? May amigo ko no siyang bata sa. Gitudlo niya ka ng bahay nga putig pintal. Murag White House. Ayun, nagtuguting mo gawas ng ha. Ay, maulage. May hangyo nga kay dili man siya pagawason. Iya lamang ko nung pasudlo ng iyang amigo. Ay lang una nang uy. Kaya wa pa ta masuhito sa tumasilingan din ni. Maubitaw nga wala gayud ako musugo. Sige na, arion ako. Ay, tuo, day. Diya ba'y gibuta ganinas may gate? Igo yung nga may gikan mo si Sir Beck. Gikuha na ako. Kay, importante ko tingali na. Ay, kuhaon ako, day, ha? Gisulod o gimbilop nga puti. Mao ba? O sige na, kuha ako no. Tanawan na to. Oo, day. Wa man di kabutay yung mailbox ang gawas. Nagtuko nga mga bills na namo ang miabot. May bawaan ra ni Ron. Day, di ara. Oh, di ara. Oh. Ay, wa gid lagi ko masayop. Nagpahibaw sa among bayranan ninto ika. Kadako di ay. Ay, mga kinahanglan kyut nga mutabang ko niya. Kinahanglan kyut. Di ra pa gid siya musugot nga manarbaho ko. Taas kay Carpo si Victor. Oh. Hello? Mars, Feby ni. Oy, hibaw ko. Nanawag man ka? Di ba niingon ko nimo nga manawag jud ko usab? Kay anugod ug maadtog lain ning higayon na Mars oy. Ikaw gid akong gusto nga ikauban ining trabaho ah. Mars, mahimo lang na namong away ni Vic kung uyunan ta ka. Misuway na bitaw ko hangyo niya. Diyang nanawag ka, pero... Ay, wala ko sultihi uy nga ikaw mismong mitanyag na ako. Nangutan na siya kung si tuyo ni mo. Giingnan ko lang nga nangumusta ka sa imong mga inaanak. Wilma, anugod ka ayo. Pwede namang mo report ka good kung gusto nimo. Mo report ka kung wa si Victor. Pwede ra gid ka ayo. Hayahay lagi ka trabaho ah, Mars. Sumakonsultihan, uy, nga di lang ko. Mars, pangita na laglain. Daghan na tog amiga, ah. Si Nicole, si Samantha. Wa man na sila kabilinggan sa kinabuhi. Parihas mo, daga pa. Mars. Mars, sorry na lang. Di ko gusto mahiubos na ako si Vic. Uy, ikaw magunta ka kung gustong ikauban isip real estate broker good. Ahente. Na, di ko magsilbi anak Mars, uy. Ay, bahala ka. Sige, uy, di na lang ko mamugwis. Pero uy, ug mausapin mo una ba? Gusto ka makatabang ni Vic, sultihin lang gidayon ko ha. Kisultihan ta na ka sa nahimo kong amo sa maong trabaho, di pa? Oy, laki, katulaging gikailan natos food court sa mall. Mismo. O siya nakapunit sa wallet pagid nimo, daghang sud. Anas ka pagkataw og labaw sa tanan, guwapo. Mars. Kapila naman na nimo balik-balik kag sulti, uy. Na-crash jud ka ng tawhanan, no? Pues Mars, higayon mo na nga madani mo siya. Wala bitaw si Nash. Ambot lang. Sige na lang, kay may buhaton pa ko. Bye na lang. Kadiyat lang, Mars. Saman. Duawan niyo ako dari sa bahay, pe. Lutuan ta kas paborito ni mong carbonara. Ay, kalabi. Ari ako, ha. Sige. Manawag lang niya ko. Sige, bye. Ayun, tidi ay. Maragdi na ako type ng trabaho, ah. Pero ang tinuod, gusto ko magatabang sa kumpana. Musukot pa lang unta siya. Okay pa lang unta si Vic. Hindi ko makatuog. Huwag ko makasabot sa kong kaukalion. Daghan ko gihuna-una. Ano sa mga kasikas? Maranas ko sina. Nagmata pa kasi ng aling. Alas 12 naman. Susiyon ko gani, eh. Oh,
Unsa man ang nanimaho? Nang aling? Nang ali? Oh, Ayaw pagbanha. Makamata si mama mo. pa! Unsa man ang giluto nimo? Kakusugod ana siga. Bibi, pag na to na stove. Oh, naglungag ka? Patanawa, midukot ang kanon. Ginoo ko pa, uy. Daday! Nang, Sa barong nanibaho! may nalanggani kay nakamatngon ko nang. Tanawa, naglungag si Papa. Gigutom di tingali ni siya. Midukot ang kanon. Kusog kayong pagpasigan niya sa stove. Delikado na kit ni si Papa nang, Ay, uy. maulag giday, oy. Di ka was di ay na siya? Pa, gigutom di ay ka. Mao nga naglungag ka. Nangayo na lang unta kang nang aling. Dili ko gustong maghago og laing tao. Wa ko magkinahanglan ninyo. Ilabtanon. Ginoo ko na. Ugwa pa na ako maapti tingali. Musilaob ng kusina. Lagi day, umaong kuyawang og dili na bantayan si Sir. Onyang Sabado nang. Dali ka tug ato sa inyo ha. Pagkuha og makaabag nimo. Hatagan ta kag pampliti. Pero balik lang dayon pa nang lit og makadana ka. Aron mahibaw ko. Oh, sige day, muuli ko. Siguro manggayod nga may madaha ko. Ako lang pag umangkong tingali. Dagaman. Sige nang. Onyang Sabado ha. Sa'yo lagi kan. Aron makabalik ka dayon. Oh, uday. Ay, oo niya. Dili ka maglisod. Na ay gamay, na pagis dudong lindon, na pagis papa nimo. Bitaw no. Pero butan naman hinon si Dudong. Masugo ko na. Paninguha lang yun nga makadaha ka dayon nang ha. Aron may kaabag sab ko din sa pay. Kay mausap ni gusto ni Vic. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!